Hey mga nang, welcome back to my Mag-prank YouTube na ba channel. daw? This is me, Mag-prank. Jay, your singing vlogger. Nakalimot ko. Ang kinsa ko. So karon nanguha day mig pako guys. Ay kuya, pin sa imong So vlog. mora ni ako ang nakuha nga pako. Karon kisay pinakadaghan og pako. Pila ni mo na ka minutes nakuha? Oh, duha ka kamot. Duha ka kamot. Dili siya pako. 1 second. 10 seconds. 1 hour. 1 hours. Agoy! Gago. 10 minutes lang, uragan tayo. Ako 1 hour. Ako 1 hour. Gago. Si Jelly, ano, ning kamot pa si Jelly. 5 hours na. Mamugas na maka Jelly. Gago. Sila yung mga kasama kong kumukuha ng ano. Pako, iwan ko sa ano sa Tagalog yung pako. Gago. Pok. Gago. Kuya adobo ay sige limot. Bad word. Gago. In English, fern to siya. Basta gulay to siya, masarap to. So watch out later kung ano yung gagawin namin sa pako. Kasi nga walang pera. Ganito sa probinsya. Shout out to Mickey, ano, Moto. Ganito ang buhay sa bukid. Sa bundok. With my friend Muslim. Shout out. Wala na may pang shot, baligyan lang naman eh, sorry naman. Gago. Amo ni Isoro. So challenge niya siya kung sa Balik pa. sa kagalon nga kuan. Tuba. Tuba. Gusto mo pako? Order mo sa amo. Gago. Online seller bi. Kung gusto ko maglobi, paragatan nyo ang pako. Lagi mo sa amo. Kuy gatan bitaw ning pa ko mas lamig. Bitaw. Ibuwa ang bigawit yung mga kinutlo. Kuya adobo, panghiram na yung kuan. Ang bayad ni Madarumbya. Sa namang Ala, udi ay. Udi ay ka. Udi ay. Ikaw meron ba yan? Yaw, warag wala. Tamakin tayo, chief. Gago. Ay naman ang adobo. Kita ko. Namig biga. Biga on falls. Gago. Gago. Ito yung tourist spot ng Hubang. Napakagandang ano, swimming pool. Say hi to my vlog guys. Hi, hi. Welcome to my pool. Welcome to my pool. Welcome to our resorters. Resort na mo na mong resort. Gago. May pagtuon niyo sa taga Hubang, naog tamban. Gago. Sino palas ng pako? Barter. Barter te. Oh, ay so. Hello. Ano sila Jelly? Gago. Huwag mo kabalo, kami may source sa pako doon sa San Francisco. Gago. Siya, por bahay kayo nagkuhan ba pa ko? Buki man na buki. 1 hour. Gago. Ako amo lang jud ni. So yun lang. Later pagluto na mo ani, amo pakita. Gago. So ayan, we're home. Diyan, we're home. Nandito kami sa bahay ng aming barkada. Tama na. So ayan na sila. Nagkukutlo. Ano sa tawag sa nagkukutlo? Ano ba? Udlo trabo? Hindi lang tamasuko yan na nagkutlo. Gago. Muna po yun, mga harsh na kong friend. Squad naman lang makuha yan. Dili na ko anak ko ang vlog no, dili na pa na. Sila ini. Dili na so ay sige daw lang term solemn. Wholesome. Kamod ani o istorya. Wholesaler. Gago. Wholesaler na. Hindi, nana ang wholesome ako ay wholesaler. Mira ba? Udlo trabo ya ako. Hold dapat hold. Kaani kayo. Nagani ang whole no. Wholesome wholesaler. Suli. Oh, whole paper. Sorry, hindi na kalitos. Mali ko. Ibalik ini. Sige, Ay. lagi Yaw naman eh. Kanira. Ay, ibalik. Ay mga dahon-dahon.
Ah, okay. Panglaban Anak na mo ako. hagpa to. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Gago. Ako nang taguan. Ang pilig buko. Abi lang parehas na sa kamunggay. Ayaw. Taman sa kuwan, taman sa humok pa. Kinira ba? Kinira tana ba? Kay daghan mo na sa katanang tibuok kalibutan mo makalabaw. Ha? Ba yan, ngab-ngab yan. Mari ka mas. Jili ki ako lagi mapansin. Nagtabang dog. Ha? Ay, pansin na di. Pag-asa ka? Pansin na dog. Props rami. Gago. Niluluto na namin yung pako. So, Hi, guys. kung saan na pagluto? Kuha na siya. Lauoy nga ginisa. Gago. Ginisang pako. Master Chef. Sapla and Di mo na. Shots. agay sir. Shots. Basta sa piso tayo. Ayan, later na naman pagkakain ng basta adobong pako. Adobong mark. Gago. Eating time! Ayaw po apila. Ayaw ko pili. Mga untag pako. Ngiti. Pakuko. Pako Jay, ta pako. sir pira, pre. Kita tanan, pre. Ano, sir? Let's move. Ampuin na. Puy na. Thank you sa food, Lord. Amen. Ay sa. Winner sa kainan. Baon ba? Ingon gamay ra. Gago. Ah, adobo. Salin ka. Gago. Natatapos ang aming vlog. Bye-bye. Bye-bye naman. Bye-bye. Ako Bye-bye page kay. Gawin rabay ako sa akong vlog nito nga. Bye-bye. Mababay na kay. Hi, guys. Mababay sa akong uban. Please like, subscribe, and hit the notification bell para updated mo sa aming mga vlogs. Yes, sir. Kaya close kasi mag-close. Kurra. Bye-bye! Tabuni ako nung. Joke na dito. Okay, mag-close. Bye-bye! Mag-close. Ay.